Galakaw pa kada ano. Ibaon na ko nga mo nang kag bato. Salamat in taon. Sus taon. Kamar. Nakang ko lagi mo palit og bato dre. Kini ron. Pabor kini kadadyo ko dig. Hush. 120 ka putos. Kining bato ha imported ni. Wow. Sige si mo agi dre yung namunuyupay ko no. Sit-sitan lang. Layo kining kuan re. Pulis. Why pulis ni pita? Subor hulot gini. Oh, may nagtung ay. Uy. Babae man. Subo ha. Bato bato. Bato ba bato? Sa bato. Bato ko kanang Brian Darna ba? Darna? Oh, Darna. Bato ba bato? Di ko artista. Peraturan kini. Hindi mahangyo gani. Nag-sweater putos. Oy, sa pagtuon mo adik. Imo ka na yung bato oy. Aw dili ka mo suyop eh. Abi ko suyop to. Malala. Subo lagi. Baligyan aja po na ko bato. Hayo di matuhan ni. Imported ko ni. Unsa? Ay, nagpadong ay. Kini. Huwag mata. Dikadik kini. Balik isog bato. Bay. Uy. Ay ato. Balik bato bay. Sa bato. Bato ba? Ay sigsa mo sa mga ng bato nga. Ihapak si mong ulo. Mahimo kang hero ba? Bato ba? Bato nga maka-bright ba? Operator kayo? Di ko ganahan ma-bright. Ay sigsa mo dia kay napong gigi pangita. Muka nimo. Adik magignaw. Abi kong palit. Ang tawhana. Kasi wala sa sabot yung bato-bato. Kaklaro din pangsuyop ni. Nihupas ng bato noon. Sabi, balay. Paano ko kauli sa mua. Grabe naging hupasa. Basta lisuran bato ha. Nahupas man dayon. Hindi mo lain. Akin eh. Kinitaw ka na adik-adik kinignaw ko. Sus, murag gikan ni hupsan. Oh, hupas yung bato niya. Bay. Bay. Nagalighter niya. Ay. Kiniklaro na kayo. Timing kayo, bay. Pakuma ko, bay, kay budagkot ko. Budagkot ka? Napay mas lamian eh. Tinuod ka. Pagkag bato? Bato? Bato ba? Para mahimong Darna. Nakapabarait ba? Aw, unsa ka klase nga bato? Imported din ka bato. Imported? Oh. Ang akong gipangita nga bato, katong kanang utot siyawa ba? Mauna. Walang bato hadre. Mao din na may naman kay. Tawa na. Grabing ugahan na diri ay. Bay patanawa ko bay. Galakaw pa kada ano. Ibaon na ko nga mo nangipay kag bato. Salamat in taon. Sus taon. Kamar. Tag-50 imported ni. Nagsikwenta ha? Oh, imported. Sus timing nga. Tag-50 putos. War ba ko nang kwarta diri? Pautangan lang sa ko. Balik ka lang kwarta diri. Uy, tanaw sa basi may pulis. Tanaw pa pulis. Ikaw. Ay. Wala. Wala lang. Wala bosoy. Pulis ka. Sa tayo yung bato. Sa bato. Wala yun na yung lahi ragod ni baliga-baliga rin ba? Bay Ansil ba? Siya ba? Pulis ka? Ano sa tayo yung bato? Hagbalik punitan. Asa-asa niyo to? Asa mo to? Wala. Sigarilyo raman ni sir. Ngay, si lighter ba? Sa matang ka pa mga naibato yung lighter? Oh, nai bato rin ako pang pangitaon lagi. Pagtarong ba kay? Palit ko. Mupalit ka pulis kay? Pulis ko na pero hagbay ko nirisahin tungod sa bato. Palit ko. 50 ra. Salbar na ako ha. Daan ni tanan. Ito nimo, wala pa rin. Ako to mo. Sige dili ko to. Payawan ko kaniha. Unsa mo uy? Payawan ko. Ako hagbay ko. Pulis ko sa una pero retire ko tuna ng bato. Tindot kini bato kay. Kato kapag kinumdu mo to ni Bato de la Rosa. Kato si Bato. Kato mo nagpa-retire ako. Sige. Daghan na diri. Bay kay One port nga ilan nyo. grabe nang lami bay. Bay na bukas bay. Ay, Hinam na ko bay. Nadubol na kung pananaw nimo bay. Lami Banto pa rin harap bubuhok. Manino pwede mo bato. Samling pananaw ko uy. Ada lang na. One port. Nanay. Chemical tanan. Kompleto na. Salamat. Ako ni bayan. Apil ko sa kuyawan. Una mga highlighter. Labi ni batuha bay.
pilutos. Dako para makayo. Wa man ni mabahin. Usa pag tipakan ng bato ha. Bato. Para lugod man na bay. Ikaw na ingay, kay na kaingon. Kay gwapa. Klaro ta to. Ang limas ko.